For today's video, no? Iarsa na to na itong kamot og tiil. Kay perting kapuya. Doon man. Iuli man ako asawa bagikan sa Davao. Baka balo ba mo akong asawa nga kada semana jud ko ulion ani niya ba. Akong gitutukan niya akong asawa. Mao bagihapon yang itsura kay taod-taod gid may wala nag-uban ba gumikan aning LDR relationship. Doon man ako yung giunat-unat ni ako ang mga tudlo, no? Murag medyo nang hawoy gid siya ba. Kaya kani magud-usahay ni matulog ta apil na akong tiil o makita mi sa video. Kaya kani matulog ta usahay nga dili na to malihok ba manggahi man ni atong kamot o tiil ba dato mga kalawasan ba. So nananghid ko sa asawa nung ako asyang lutuan nung adlaw kay mao pa ba pag-abot gikan niya og Davao di ba. Kay kani mangong mga asawa god basta gani gikan gani mga lagyo niya ini muuli diri sa tuwa. Mura man na silang mga reyna. So doon man no, nang tanaw ko dire sa amo ang sudan, giihap na ko kay tulor man may sa akong anak. Nya kani akong asawa kay partner ba niyang kapuya gabi una. Ay gabi una, gabi di ay. So ako siyang giihap kay gusto ko nga daghang makaon akong asawa para kusog pa mulabok ba. Naa na sa ning kusog mulabok lagi. Dire ko nang hugas sa gawas kay wala may kripo dito sa sulod ba. Gipaspasan gyud ako na siya hugas no kay nagdali-dali lagi ko samtang natulog pa kong asawa. Kinahanglan nga inigmatas kong asawa naluto na ning tanang sudan ba. Tanang sudan. Isa ra gud ni ka klase kani ra gong manok. Untoon man nagdali-dali ko og kuha sa maong lighter kay sindihan mo nang butin na mo. Kani pa na mo butin kay dugay na kay ni ba. Pila na ni katuig ni butina ni. Nilungtad po siya ba mura siya relasyon ba nga pareha sa mong asawa nga nagdugay na gyud mig 9 years. O pila pud mi ka tuig ni akong asawa mao po na ang edad sa among butin di ba perting dugaya. So kung ang pingan gid ni atong butin no mudugay pod sama ra ni siya sa relasyon ba nga kung atong ampingan aw magdugay pod laliman tag 9 years 9 years ang butin og 9 years pud mi sa among asawa relasyon di ka edad ra sila di ba. So excited ko no akong giprito na lang ning manok kay mao man di paborito sa akong asawa ba kay kasagaran magud nga ganahan sa mga babae nga sudanon kani yung manok. Uton man akong gilili akong asawa. Disiga siya kay magpatimpla daw siya og kape. Perting ni akong asawa. Perting langi kani lagi pumbana ta no mahadlok gyud ta nga di ta katirada ni atong asawa so nagtimpla gyud ko no. Nagdali-dali ko og timpla kay mahadlok payapot ta no. Ako gyud siya gisukod. Kay kani akong asawa magod naani siya sukat sa iya ang pag-inom aning kape. Dili na siya gustog tunga. Gusto gyud na siya og kanang hamabaw yung sa baso ba. Dili po ni siya gusto og kanang tinaw ra kay ang kape. Gusto ani niya kanang itom-itom gyud niya. Na daw pagkatamis-tamis. Mo nang ako gyud tantiado gyud ako nang kuan sa kong asawa. Gusto sa kong asawa. Pero samtang natulog pa akong asawa, ako agi na siyang gikuan. Kay taod-taod ako raman ni pukawon kay timpla mi siyang kape, di ba? So dili gyud ko makontento nga unsa gyulasan no kay kabalo na magyutag unsay gusto ni ato mga asawa gyud. Kay dugay na gud gilaliman kag 9 years di. Dugay na gyud ming ipon niya di. Kay balo na jud kag sa batasan imong partner sa imong kinabuhi, di ba? Unsay mga gusto so na perfect ra gyud ako, di ba? So nahawoy gyud gihapon ni akong kamot. Ambot akong kamot gabi ra may nang hawoy. Ug tuod man gipukan akong asawa tanawa. Dali-dali siya bangon. Mao ni iyang paborito nga kape. Nangayo pa gyud siya og plato sa kuha kay init lagi daw, di ba? Pati yung lagi ana kong asawa timudhoy na dagway niya, di ba? Gihigop niya tanawa. Okay daw kay ko. Alangan. Kaning mga bana magutagod sito na magyug kay tag unsay paborito tong asawa. So tuod man ako mga niluto dito nga manok. Parte na pagura dali-dali kita nako kay unsaon na lang intaw masunog ni ako niluto kay kanila lagi pong atong asawa bitaw no basta maglangi bisag na atay gibuhat ato ginang mabiyaan kay ato ginang unahon ng ilang mga langi. Ingani gyud siya kapinanggan akong asawa no. Mahal kay nako ni akong asawa. Tanawa. Kaning manok nga paborito niya ako gining gipinalmi og luto kay di ko gusto lagi nga malain ni siya sa kuha kay tagsarabi ni muuli diri sa amuan no. Tuon man no, pilara may istorya. Tanawa. Samtang naghigop og kape ako asawa, akong gikuan sa iyang naluto na kaon na dire, di ba? Parte gini kalangi ni bayhana, ngani gyud magmahal og asawa. Dili kay kanunay nila to bugnoon kay kanunay be ako makasala ni akong asawa no. Parte ra benta ni silosa, tanawa. Parte artiha gusto pag ipakusnit-kusnit niya ning manok nga ihungit ako sa iya. Tawa. Sus, kay labi ko sa pilongon ning dagwaya pero dili na to sa pilongon ka asawa man di ba?
Magayo og dili ta katirada ng gabi, di ba? O, tara. Ani akong asawa, okay daw kayo, tanawa. Mukis pag isa sa kwa, tanawa. Yung ko isa pikas po, tanawa, yung kiss, gido. O, tanawa, nalipad mo, ta. Ako na sa giunat-unat di akong mga tudlo kay, kabalo na ba yan, mo siya may tamo, di ba? Tungtuon man, kitabik kong na asawa kay pinangga, magkaya na asawa, ay,